Silyo. Patahanan ako. Tandingan na rin. Ang asin? Aw. Mamainit. Good. Pamainit. Pangagda po dong. Tapi, gusto mo? Pasok. Gusto mo? Gusto mo? Against the light mo. Against the light. Yeah. Check ini delight eh. Against the light. Si delight eh. Against the light. Bahayag ayo. Ngit doon. Ano dito? Against the light, wala na light. Ang pangil ko yan. I beg you. Daw, muna ka. Paipan pa. Sili na mo kape. Mana din ah? Dili ko na. Ano naman? Dili ko apple damay. Hindi mo sa ang cherry. Parang sirali. Nagbukog silhig na rin. Pero ibutan ko eh pa. Ang araw mo na itubang. Itubang. Kapit mo nahulog. Gahapon lagi, dali lagi ate nimo. Patugtog gahapon na. Paglayo na dito. Bantay ka ng luyo na. Pants dito pa, tumoy. Dali lagi ito nabalik gahapon. Kasi ada na dito to? Daan ka po na. Ano lagi na yung ambulansya dito tingog? Kaya gapon. Ano na yan? Kada. Pero daan na lagi ko. Kanan na. Lagi na ambulansya das ugot. Tingog. Sure pa. Pungot naman na diya. Kailan na magpungot? Makaon lagi ang bunga. Kaya ang pungot rin sa amo. Gana abang libon. Ay, Kasang. sa baron eh. Kahoy mo na siyang pungot ka ng sabon. Kan ulos kanding ng bungag itom. Yan makahon nga nila. Ito sana mga nakayang tapuan. Ano, kasapay ka. Mga sayro ta. Zero ta. Sana una, isa kaya nang mamatay mo. Malilitit na, malilitit sa kanya. Ay, lingkuranan. Ha? Malilitit at lingkuranan. Ano? Hindi na masakay. Hindi na lagi sakay ron. Ang maghapon masakay. Ano ba yung hapon? Ano ba ako? Malibigay ako. Atag kayo ta. Nara po ang sakit mangga, langgam ay. Kaya na gustong ibipuro, no? Aga. Walang presyo mo ba? Anak ba, ipawang ko tarong. Ay, anak ko. Hindi mo lagi pang ianak ra. Ang tagay. Pan o kape. Cake o kape? Kape. Panpi. Bad Daning cake. cake po. Cake.
Kay. Oto na naman pa niya. Pancake. Marami na dili ko dilak sa. Hmm. Hmm. Tapi mahal tayo na. Kaya na mahal. 689. Na. Awin na siling pinti lang. Ha? Awin na siling pinti. Lo, nakalis. Pinti mo ito yung tabi niya. Nakalis ba? Nakalis ya. Na porsyento. O wala karay po ang kayong ice cream akin ni siya mabatos ni. Ano ka abi na ko kuan ra. Malamig. Sky. Ang jisam na yung sige to. Sulang garang ako ano. La, Anak ba naman anak ba? parang kawa siya sila sa pin. Wala okay naman. Taka ka naman lang. Ay, Hello. gumula. Ingon ko kani sirta tagsa sila anak. Ano day? Kaya naman meron. Man sigurad na umang og dali. Nabayo ka. Umaw. Daga na rin, o dako kay baso ko. Tahu bahasa wala ko bro. Hey guys, wa pa jud man ang kape. Dah.